Content naman sa vlog. Stage, step 3. Step 5. Itanong ang sagot. Nahang di ay. I love you, mother. Hello guys, good morning. Welcome to another vlog. Morning, gang. So it's day 7 sa home quarantine there sa Bohol, no? It's Sunday. So unsaon man eh. Kamusta naman mo diha? Oy. Okay pa ba mo? Okay pa ba ang TikTok na to diha? Sa wana jud ko ka ano siya na ka resist sa virus sa TikTok. Gang. Ako ni siyang gi-invite nga maggama na pug iyang account sa TikTok kay apil-apilon na ni siya sa huang TikTok. And actually later this 3 p.m. gahapon nagpagawas ang office of the presidential assistance for the Visayas og ordinance or memo bato nga 24-hour curfew for the senior citizens 65 years old up and for all the students bawal na siya mogawa sa balay. And then napodatoy ka number 5, in all cases those people who will leave their house should bring identification card nga ano to? Nga nag-state silang date of birth and employment identification. So diya ka basta-basta gawas tiris Visayas, guys. So puyo na gyud balay ani. Actually is our fifth ni gawas so May og Monday and Tuesday. So it's our 5th day nga wala gawas na gyud. Oh my god. Nan ingon man si President Duterte na nga libuton na to ang bay, so magbakasyon pa later. Sa tong buhaton, tan-awa lang. Ani ang mabakasyon, guys. Hello guys. So first stop na to, kusina. Grabe akong bakasyon ay na-dress kusina. So ikan lang minangaon, no. So wala na isud. And then ubani ko manghugas ug manghimlo. Wait ha, utang mo na ko dira. Para ba? Tiyan. So, wala pa na og kaamo ang nilabhan. So, mag-crop top sa lang ko ha. Panuhot is real ni unya. Laag sa amo ang kusina, no? So, modong na po ko sa kwarto prinsesa siguro or sa sala. Sala na lang una. Practice tag TikTok, guys. Kaya wala tayo mabuhat. Apel ka niya dyan, ha? Wala ka. Naligo ko sa it wasn't me, ah. Nag-practice ko, no? Kanang it wasn't me nga koan. Hangat mo na yun, murang putig zumba di ay. Yapil tagang. So nga na ka-supportive akong palanggong-ging na iyak kong videohan. Oh my god. Mura akong siya. Wait. Nga na yung forma. Video ko ha. Okay. So andam na siya. O video na ho. O pailigo. Ayan na siya ka-supportive. Oh! Lingkuranan. Tingin ka sa mga eh.
6.5 hours later. Well, guys, update. Gabi na, ngit-ngit na diri sa Bohol. Ay, syempre sa Bohol. Ang isa busy og nang sa kanyang shave. Nang shave siya kay mura na daw siya og about date. Pila na ka video ako nahimo sa sa TikTok, no? So ako rin, mo ni ako mga videos karong adlaw, no? Ugly, I'll be like, where? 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 Oh, right there. Okay, I agree. Sa ilalim. Ang ingay! Let's check! Nagko-cover ako eh! Tinanong ka? Bago niya ako saksakan ng kung ano-ano. Sabi niya, Ma'am, I hope you don't mind. Sabi ko, Okay. yes. Well, hilo-hilo pa ako. I just have to know, are you pregnant? Sabi ko, no, I'm not pregnant, Doc. Nakakaloka. Hindi po ako pwedeng mabuntis. Mommy told me never to lie, so I will be honest. You're the ugliest person I've ever met. It's very annoying. Annoying. A. Oh. N. Oh. O. Ah! Annoying. Oh, hindi, mali. Walang O. If you have a dog, turn your volume up to see what their reaction will be for the following sounds. Or don't, I can't really tell you what to do. Oh, di ba nakita ninyo? Grabe ha. Ha? Oh. Nga. Kuan po di ay. Ha? Oh. Kuan di po. Inig ka sugod Thursday, March 26, bawal na pod mi diri sa Bohol magawas nga walay face mask. So tanan jud required nga mag face mask. And then katong starting today kanang senior citizen nga 65 and up bawal na mogawas 24-hour curfew, and katong students di ay ilahan nang gi-specify kanang 18 below bawal na pud mogawas. Much as possible magpuyo tang malinawon diri sa balay. Nya tomorrow kay narot naman amo ang weekly pundo sa food, so palit mi tomorrow. Tomorrow na. And nako to kun human og libot ani ako ang payo pag magbakasyon. Malibot ko. So, nya iya daw i-flex daw iyang bagong shave nga ko anong. Wow! Bagong ligaw sa, bagong ligaw, boys. Bugnog kayong tubig, guys. Buwa kayo, oy. Bugnog tubig. Hoy, ganyan akong buntag na ligo pa sure diya. Kita ang tutoy. Pag bra, lagi ko na ingan si Manoy. Meron kayo bra. Bagong ligaw. May social distancing. Social distancing. Takat ka na. Bagong ligaw, sorry kayo bagong ligaw, isa. In-check na ipo ko. Ayaw, kikita ka ng pores. Tara, ay, mangitan daw pagkaon. So, actually guys, nagdam ko na din siya og TikTok, yung TikTok ko na sa ta. Hindi ka ron eh, nasa una. Di, asa tayo mga, katay mga nalamguhan, mahikan sa kaong ana. Kalimot mo ko. Na, na, na. Gano'n na. Yan ay iring-iring. Buwang. Mahal. Epekto sa TikTok, ay gadam ko na. Kini yung bero sa rin nakaangin. Ang hanap po nga sunod na ron kay Dami video, ana. Nali ka. Ay, pakita na ko karon. In 3, 2, 1. Kita muna Ano ba Na. Kita? Nga mata? Nasakin na. Ay, ikaw lang nagama? Wala, okay ba ron? Na, manggit. Sino na to?
Day 2. Hello mga kaJAM, it's Monday! Manaw ka tiwas o vlog hapon. So, actually it's 3 p.m. na. Niyagikan ko sa mall, dito ko sa Alturas. Basa ang buhok, maligo ko dayon. Kaya ngon sila inigawas ko. Gikan daw ka sa gawas, maligo daw dayon. So, niligo ko and then magluto pa ko sa mong pamahaw. Actually, pamahaw. Brunch pa ni. So, na-prepare ko ang gulay. And then, pork with gulay. And magluto pa ko sa pagkaon sa mga babies. Actually, dito sa Alturas kaniya, guys. Grabe. Grabe ang social distancing, no? Naitakan tao, pero naka-try na ko social distancing dito sa mall. Anya, ang plitihan po niya ay timestone na sa una. Ay, di! 20 na plitihan. Mura na ko og niabot og luon. So, nga, ubanin ko magluto. Nandungan na ito gluto, no? Ang para sa babies at para sa mga humans. Mani akong lutoon kay gamay raman po. Rice cooker. Brunch na ni. Gutom na siya in Venice. So, magluto na ta. Abot na sa ilasa. Kaya po daw pansit canton. Yeah. Thank you, YouTube. So, bala guys, after 1 month sa community quarantine, ma-chef na ko. No. Salamat community quarantine kay nakapractice na ko luto. Actually, salamat YouTube sa mga onata. Hi guys, nangagkag pa ko. Kasi ako naligo. Asa mi magkaos may tubig. Kinita. Ari mila. Coach kay. Po na tubig dito sa ginaran ng coach ng tubig. Wow! May magkaos may tubig. Kasi ano tubig sa bilaran. Mira. Mag-farming na meron to. Mo ni literal nga. Mo ni among project run for our community quarantine para productive permaculture. Nawa, look at Chereng! Nakagaling yung farm guys! Kumusta? Yan pichay. Mo ni among project karon para after human nag-quarantine after 2 months na daw. 2 months pa. 2 months na. I-extend na ni Duterte. May ina naman. Oo. Okay kayo atong ticket nila dyan. Wow! Pagkita mo na siya ko na-inspire jud me. Na-inspire jud me mag-gan kay daghan na siya ni oh. Para after sa quarantine ana mi harveston. Pero si pichay nan duha ka kuan diha pichay. Nya kana sa tanay as? Atchal. Tangad ba? Chal, nya kato daw dito loy a. Tangad dali labat ya. Anya kani Mabutang anak kay kana sa minto ni. kani kamatis, spring onions, buwak nya. Teka munggay to ah. Ya, budang tangad. Wow, amazing. Hoy, ano mo? Maklaro. Loy ah. Wa. Ano ah? O tara. Dako na kayo, nanay unod na. Dali lagi tingali ko may puta kaya nang unod ba? May flowers. Ano kalami ba? Ganyan din ang wedding ito, mataktan din gani. Wala. Wala, may sudlanan. Sa una daw, si bata pa to.
Kinahanglan ko, teh. Kinahanglan mo, diba? Nami, lingaw ane, kay magkuan-kuan. Buong Step 2. Kaya naman. Iyo, uy, dako, rapod. Oo, pwede ra. Buhuan ang lubot. Kay aron sut ag tubig. Zero na yung mga. Sige, pang content ako ni sa vlog. Step 3. Ma-attract lang yun na ba yun. Ibo. Content sa vlog, pero tininood yun eh. Uy, kinanglan na ate. Nguan ani oy. Ito buhay na eh. Ito ko na apps, open pa na ito ah. Bunan pa na oy kahit. Bun man. Aduh, tagay ay. Kaya na, mahumok na ako. Ano tubig? Mura manigikan sa volcano ni mga bitaan ni. So mo ni literal nga na content material. Kanan apps? Di among nga daro. Muna mo ang master. Okay na kayo? Mo ni ang garden. Ning tubo na oh, grabe dalian ni tubo oy. Amazing kayo na yung sili o kamatis guys kay karon pag itanom taas na kayo. Padong na muna. Padong na munga. Tangan daw din kuwang utulo ka taong ba? Si Bubet, may saligan ho ito. So mo ni mahitabo basta Naka-home quarantine. naka-home quarantine mga brilliant ideas manggawas. May lahan no nga taga Bukid tagikan kay. Hili ko gumangay gani. Grabe, no? Karang mo tumarin nga. Lindo ka, di kayo, no? Kaon pa kag-fresh. Kaulit. Ay, Safe pa ka. ay kay ba nako. Okay kayo. Ngani ni basta mo tungtong nag 30. Ikaw ra may 30 ano eh. Eh. Apps kay 28 naman ako 26. Yeah. Utok. Next konta. Fourth step. Magbutang og dagami. Ano ba ano kay Dayami? Oh, dagami. Sa inyo, may Dagami po. Dagami. Dagami. Sukuman. Step 5. Itanong ang siglik. Di nahang di ay. I love your Mother Earth, kayo. Oh. Hala, pwede na ko ani mag Miss Earth Philippines. Inspire na to. Ano yan, nakabasa ko sa Facebook kanina nga. Gardening, ano yung ganyan nga sa Facebook. Mga friend ako ba? Farming. Palomi pa noy, sum ni mo hang. Doman gani hang gisukod. Napakot. Sama na. Kasa mga dagami uy. Ay! Ngani mo ang picture. Kayo eh. Takyaw. Gaya mag-uol, may daring humok. Nga to ganang gahi. Ay, nagbilip ko ng garden ko na niya eh. Kaya tanong tayo yung tayo ba? Ah? Ano na mo na plana? Munay modern nga kuan. Oh, da. Ano yung message nga kuwan dalo sa hangin. Step 6. Bubuan. Di ka pang bubo. Ay aron di ka adto makuan. Unsa din ang sprinkler di ba gamay ra man. Daghanan mo ganito kay mo soap sa ilawom. Gani di hinahinayon man di man di suon. So magbuot na mo kas founder. Ako ba yung founder na kamao jud ko na. Basta lang dahon para malipay. Buang dahon ba dai mo. Ano do apil lang dahon para malipay pud nang putunon. Istoryahan man gani na ko istoryahan kra adlaw. Hi Silly. Good morning Silly. Good morning Silly. A few inches later. So mo na to mga kaJAM. Gabi na diri. Curfew na. Nahuman na may pananom. O na mga pananom mo. Ako insert. Pichay. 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 Spring onions. Achal. And kamaris.
kita mo sa among mga tinanong unong ra nakabuok pero for sure mo daghan na siya sunod. Excited amo siyang ipanghang dapit sa gate tomorrow na kagabi na. So goodbye, keep safe always. Mwah. Bye kunugang.